Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel ug karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Ug karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Dili man tanang love story, happy ang ending. Dili poros kalipay ato ang mafi. Napoy kagol, og naay kasakit. Pero nganong gusto lang gihapon ta ma-in love, despite sa tanang pains na to ang nagyan. Why? Ngano? Maybe because the person who became the cause of your pain would also be the reason for your happiness. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan na Krisha. Og 28 na ko karon. Og gusto lang na ako i-share sa inyo ang ako ang story. Taga Sibur ako, og diri pod may nagkaila aning ako ang pinalanggang laki. Way back years ago, nagpuyo mi sa Osaka Village. Dili lang ko musulti kong asa, pero dili yun siya as in nga sosyal kayo na village. Naidagko na balay, pero naa sa tubangan jud. Then ang mga gagmayrang balay ang nasuluyo. Unya, located mi diha sa Mayloyo. Sumoto nga Saturday to siya, ug bag-o ra jud ko kamatato. Nakamata ko tungod sa kasaba sa gawas. Motong mimbangon ko o milili ko sa bintana kung naunsa sila. Miabot na daytong amo ako nung bag-ong silingan o kilid rajod sa mua. Gitabangan pud sila sa muang ubang silingan ug sa kuang papa sa pag-alsa silang mga gamit. Moto nga nag-ilis ko og minaog kay gusto pud ko makita sa muang mga bag-o nga silingan. Sa dihang busy kay silang tanan, nadyo isa ka lalaki nga nagpa-twinkle-twinkle sa akong mata. Taas siya, guwapo og moreno. Lami pa jud kaayo og mga muscles. Bitaw. Sumotong ako ang gikuhit akong mama og nangutana. Nga ma, mo na siya tong bagong silingan. Kanang taas na gupuhon. Tuba akong mama, oo day. Murag kinamaguwangan siguro na siya. Tubag ko nga, diin na sila gikan ma. Tubag akong mama, nga taga Davao daw na sila. Ilang parents diri man na-assign, mo nang namalhin sila diri. Sumoto nga sugod ato, magsige na jud kog li sa bintana. Magpaabot na mogawas na siya sila. Ambot ng podoy, pero malipay jud ko kung makakita ko niya. Dili kumpleto akong adlaw kung dili ko kita niya. Feel na ko kay mibalik na ko pagka-teenager ani. Sumoto, nga isa ka gabi ana, naglabay kog basura sa gawas og mihapit pud kog tan-aw sila. Nagtutok ra jud ko sila og sa dihang miabliman ilahang gate og migawas siya. Naratol jud ko mo tong mitalikod na dayon ko ug padulong na unta kong sulod sa mua, iyaha man kaha kong gitawag so may atubang ko. Mingon siya sa kuha, nga miss, imuhang 20 pesos na taga. Sumoto nga nikuot po dayon ko sa kuwang bulsa ug nawala jud ay. Ako adayng gikuha ang 20 pesos siya. Ug mingon ko nga, thank you ha. Nalimot ko nga magpa-load man day ko. Salamat kayo. Aris ako. Nagdali-dali din kog lakaw paingon sa tindahan. Pero mingon pa siya sa kuha, ngay miss, pwede ko mukuyog nimo. Naapod unta ko'y paliton. Wala ko kabalo kong asa ang tindahan dari. Nakurat jud ko gamay. Ug mitubag ko nga, sige. Naaraman sa unahan ang tindahan, inigiliko diha sa eskina.
Tubag din siya nga, ako di ay si Kent. Ikaw, nitubag pud ko nga Krisha. Dayon nag-shake hands ming duha. Didto na dayon nagsugod ang tanan. Nagkasuod mi niya og siyang manghudpot. Nag-adtuan pud na siya sa mua. Kaniday si Kent kay 25 na, pero nag-eskwela lang gihapon siya. Kay nag-usab-usab man og kurso, maong dugay nakagraduate. Ako kay nag-work na ko ani. Suod pud sila ani ni mama og papa kay sa mua ligi magtambayan. Mingaw manggod sila ha, kay busy sige iyang parents, puros na narbaho. Unya sige pod nga naay business trip. Ang iyahapod nga ate kay nagpabilin sa Davao kay didto nagtrabaho. Ang iyahang mama kay nagpari-assign jud og toyo dari sa Cebu. Kay ilahang papa dari man ni-assign. Aron pod nga magkuyog gihapon sila. Ang naa sila sige, sila ran duha siyang manghod na babaye na si Shena. Tagaabot jud nako sa mua nga gikan sa trabaho. Naa jud na sila siyang manghod usahay kay siya Reza. Sayo man ko permi muli kay wa may love life. Bitaw. Inig-abot na ko magduwa mi cards, Millionaires Game ug uban pa nga board games diha. Maora jud nay lingaw namo usahay og tabangan pud nako iyang manghod sa mga assignments. Bilib pug ko aning tawhana kay wa jud ko kita nga nagtuon siya. Hinoon, dagko man pud kuno siya grado. Sumotong milabay ang mga adlaw. August na to. Mao jud ni ang month na dili nako makalimtan. Nanawag na iyang manghod nako. Gabi na kayo to. Mga around 11 PM naman siguro to. Mingon ko nga, day, unsa man, nakay problema? Si Kent kimadungog na nako nga saba kay sa background. Ug mingon nga, gara jud siya. Then mingon si Sheena, ngate, na ako'y isulti nimo. Then may katawa siya. Madungog dyan ako si Kent nga miingon sa background niya. Ayaw ba? Isumbong tikang mama ba? Matumingon ko, hangano mo diha? Then may tubag si Sheena, ang halate, si kuya ba? Kay ko ante. Dayon perting katawa. Og nadungog na lang nako nga gikuha ni Kent ang cellphone og napalong kini. Nahibong na lang jud ko kung ngano to sila. Ambot kay napawong man og galit so natulog na lang ko. Pagkaugmaan na nanilhi ko sa gawas og dako kayo og ngisining si Sheena. Na good morning siya sa kuha. Kumitubag ko nga ka-alive bagod nato ba? Morning pod. Unsa di mo gabi day? And then may katawa si Sheena og mingon, ay dati, si kuya ba? Tubag ko nga, noon sa manday mo hang kuya? Nitubag si Sheena, nga nagka-crush si kuya nimo. And then may katawa siya og mingon na, nga te, ayaw ba pagsaba ng kuya, kay mapatay jud lagi ko. Wala jud ko katingog og kalihok pagkadungog na ko ato. Grabe kakusog sa pitik sa kong heart na mura kog mabungot. Siyempre oy, kay tungod sa kalipay o kakilig. Sugod ato maokwarda na jud ko basta nasiken. Labi na kong naayang manghod kay magsigi og panungog. Moapil pud ra ba akong mama og papa. Pastilan na lang jud. Dayon ni abot ang Domingo. Nagkuyog miani nila og panimba. Paghuman na magsimba na nanghid ko nilang mama nga mohapit sa ko sa National Bookstore kay na ako'y paliton. Og paunahon na lang nako sila og uli. Palakaw na unta ko ato pero gikuptan kong Ken kay mo kuyog pud siya nako kay naapod ko na siya ipaliton. Sa moto nga napuno mi og sungog nilang mama og sayahang manghod. Pag-abot na mo sa National, samtang namili kog mga libro dito. Siya pod kay naa sa kong kilid kay dili jud may mutang. Sumotong ako siyang giingnan. Nga okay ra ka Ken. Nganong gipaningot man kag taman. Na aircon man eh. Naunsa ka? Tubag siya nga. Ha? Dili oy. Kana siya.
na ako'y isulti nimo ba? Itubag ko nga, unsa man. Tubag siya nga, unsaon man niyo kanang ayaw kalain na. Basin dili nakamanagad na ko ba? Nakagets na ko gamay o gikulbaan jud ko og maayo. Huwag ako siyang giingnan na unsa day na kan? Pag sure diha makulbaan man pud ta. Ug nganong dili man ko managad nimo. Muratag bata na. Ug mingon siya nga, I like you. Ug nisiga ako ang mata. Ug mingon si Kent nga, I mean, I have a huge crush on you. And I think I'm falling in love with you. Is it okay with you if manguyab ko nimo? I already asked tita and tito about this and okay ra nila kung musugot ka. Pero walay pressure. Handam ko magpaabot. Pero mitubag ko nga, ulaw ka balo. I don't know. Pa-hard to get pud ko kuno kay. Nga siya, please, just give me a chance. Pag mitubag ko nga, sure ka Kent? Kung sure ka sige, sugot ko nga manguyab ka. Manguyab pa hap. Magmingon siya nga yes. Pero gihinay ra niya. Magmingon siya nga, thank you siya. Dili jud ka magmahay. Sa mga to nga sweet jud kayo ni si Kent, though dili siya parehas sa mga manguyab na magdala og chocolates, flowers, ug uban pa diha. Kay kabalo man siya na dili og kananan. Mas gusto magud na ako na makita jud ang effort sa tao na dili paagi sa mga yunana. Mas importante jud sa kuha ang time ug effort. Moto nga sulod sa 4 ka buwan ang pagpanguyab niya. Mutabang og luto ni mama den usahay kay mutabang ni papa kanang naay mga pangayuhon na guba diri sa balay. Dayon mag-movie marathon pod. Dayon kung manlaag mi kay diha lang sa park kay dili man ko gusto na mugasog gasto siya. Unya allowance niya ang gamiton. Unya dili man pud siya musugot na ako ang manlibre. Nalipay jud ko niya kay sayahang pagpanguyab. Giapil pud niya og panguyab akong parents. Ug mo jud ay importante sa tanan na dako siya girespeto sa akong ginikanan. Sumo to, nga after 4 months, ako na jud siyang gisugot. Kay nakita na ko jud kung unsa siya ka seryoso ug love na pod na ako siya. So unsa pa man ang tugayan, di ba? Hangtod milabay ang 11 months ug going strong ang amoang relasyon ni Ken. Maskin busy na po siya kay graduating naman ni siya. Mangita lang yapon na siya og paagi na magkita mi. Taga-uli ana niya gikan sa klase, mahapit na siya sa balay. Magdala og pasalubong like orange, apple, mais, tsaki, Yakult o sahay pizza. Kay maumpo na ako ang request if mangutanan na siya kung unsay gusto na ako. Happy kayo ko niya. Tanang kinaiya sa laki na akong gusto na adjud niya. Ug maintag siya na jud ang para sa kuha. Pero, naa-joy hangganan ang tanan. Miabot na ning adlaw na akong gikahadlukan. Mikalit lang siya na halos dili na jud na ako siya makita. Kasabot ko na busy siya pero maski ka ng text lang unta na good morning malimtan pa jud na niya. Usahay the next day na siya makita. Kung kanusa pa man unta nga hapit na mo ang anniversary, ay haaraman siya na ingon ani. So naka-decide ko na adtuon na lang nako siya sila. Pag adto nako, iyahang manghod ang nakaabli sa gate. Ingon siya, ate, nangita kang kuya. Tubag ko nga, oo. Naa siya shin. Tubag siya nga, halate, wala ra ba si kuya? Tubag ko nga, mao ba? Wala man good me text, unya dili pud siya mo reply. Kabalo ka kung asa tumadto. Tabag si Sheena, hangate, na ako'y isulti sa imo. Kabalo ba adjud kayo kate naganahan kay kunimo.
Mura na jud ka og tinuod nga ate. Kanang ayaw lang kasukot ha. Pero dili man pud ko sure ani tigod. Tubag ko niya, nga sulti na lang shin kung unsa man na. Tubag siya nga, te, katong last week, miyanhi man to diri sa balay ang ex ni kuya. Og nag-istorya sila. Pero naghilak man to si Ate Ana. Unya giga ko siya ni kuya. Pagkahumaan kay nanlakaw sila. Unya gabi naman to na uli si kuya. Kay lakon kay ko naminaw pero gipugos na ko na dili ko maghuna-huna og dautan. Kay dili ko gusto na mo judge dayon nila. Nangutaan na si Sheena kung okay ra ba ko. Tubag ko nga, bagwara milakaw imong kuya. Tubag siya nga, bag-uhay ra jud te. Pero murag nadunggan man to nako na nasay kay istorya sa cellphone. Unya magkita daw sila sa may 7-Eleven. Tubag ko nga, sige Shin, thank you ha. Anhis ako. Sa mo to nga pag humana mag-istorya ni Sheena, wala ko kasabot sa kong gibati. Kahilakon kay ko, pero dili mo tol akong luha. Walay mo sulod sa kong otok jud ato nga time. Ambot og nganong milakaw ra ko og galit. Og miadto sa 7-Eleven. Dili ko ready kung unsa ako ang makitan dito. Pero padayon lang gihapon ko og lakaw. Hangtod sa naabot nako sa 7-Eleven. Pagsulod jud nako, maoy po'y paglingi ni Ken. Mura jud kog nahotdan og dugo nga namugnaw ko og maayo sa akong nakita nga naglingkod sila. Unya ang babaye kay nagkupot siyang kamot, nagipatong sa table. Midaretso ko og dagan pa uli, kay dili na nako kaya jud ang kasakit na akong na-feel. Sige ko og hila ko ay nagdagan hangtod sa naabot sa mua. Midaretso ko sa kwarto og nagpadayon og hila. Daghan kay mga pangutana nga nagdagan sa kong utok. Kung unsay sala nako, unsay sayop na kong nabuhat. Unsay kulang nako para iyahaning buhaton sa kuha. Dili ba enough akong love niya? Hangano man. Sa sige na ko hilak, nakatulog ko. Dayon nakamatara ko kay nagsige og ring akong phone. Pagtanaw nako si Kent ang nanawag. Nagduwa-duwa kung tubagon ba nako or dili. Kay wala pa nawala ang kasakit ug akong kalagot niya. Sumoto nga pagtan-aw nako sa phone na si Kent ang nanawag. Mitolo jud akong luha. Nakahinomdom ko sa kung nakita sa 7-Eleven. Bisag gusto na ako nga tubagon ang tawag niya and let him explain. Pero sobra jud kaayo ang kasakit sa kong dugan. Ug dili pa jud na ako kaya na makikistorya niya. So gi-off na ako ang phone. Mibalik na lang ko og higda dayon naghuna-huna jud ko og maayo sitwasyon. Mas maayo jud siguro na paminawon sa nako siya before ko mo-conclude. Pero maskin unsaon nako huna-huna. Dili jud mawala sa kong utok kung unsa ako nakita. Ingon ani jud siguro na basta masakitan. Lamunon imo ang utok sa kasakit o kalagot. Maong puros negative jud ang masud sa utok. Naundang ra ko og una-huna sa dihang nanuktok si mama ug nisulod sa kwarto. Ngayon akong mama, nga siya. Naunsa man ka? Ganiha man ka diha. Wala kay plano mo kaon? Naunsa man ka? Nganong gahilak man ka? Ug misamot ang ako ang paghilak. Ug migakos si mama. Ngayon akong mama, nag-away man ni Ken. Istorya ra gud siya. Kay dili ko mananag. Aron pod matabangan ti ka. Hingon ko nga, ma, naay lain si Kent.
ug perting hilak jud nako. Tubag akong mama, nga ha? Ngano? Kita ka? Unya sure ka na mao jud na. Nag-istorya na ba mo? Tubag ko nga, wala pa. Dili ko ganahan makig-istorya niya. Nagkalagot pa ko niya. Nitubag ako mama, nga siya. Way problema na masulbad kung imuhang likayan o dili na matubag tanan nimong pangutana kung dili mo mag-istorya. Kasabot kanak, mitando ra ko. Kung misumpay akong mamag-ingon nga, hala, naog na diha, kay mangaon na ta. Basin matulog ra ka, nga di nakamukaon. Sumoto nga pagkahumanana, nagdali-dali kog lakaw padulong sa trabaho, kay late na ko. Ug dili pud ko gusto na makita ni Ken. Pero mission failed kay sayo day kaayo siya nga nag-atang sa gawas sa mua. Pagita na ko niya, misamot akong kalagot. Pero dili sa yaha, kundi sa kong kaugalingon, kay malanay jud akong kasing-kasing ug mawala tanan nakong kalagot niya. Kinahan kay ko mugakos niya pero ang pride jud nako akong gipataas. Midiretso jud ko lakaw. Ako siyang gilabyan og nagtuo ko na pugngan ko niya. Pero misunod ra siya nako. Misamot akong kalagot mong ako siyang giatubang ug ako siyang gingnan. Ngayaw ko nog sige sunod nako. Adto didto si mong ex. Ex ka ha or basin nagbalik na mo? Adto niya ka. Tubag si Kent nga. Walay kami siya. Tubag ko nga, ati ka nang nawang nimo. Kung nagtuo ka na mailad ko nimo, well, sayop ka kay di ko magpakatanga nimo. Pahawa di habe. Dayon nagpadayon ko glaka. Mga 10 na siguro ko ka steps, unya, nahibulong ko kay wala na siya misunod. Milingi ko, og nawala jud siya. Misamot akong kalagot, nga wa man lang ko gisundan or gipugnan. Sa akong kalagot, mibalik ko o gipatira na ko ilang gate. Mga ikatulo siguro to kapatid na ko, ay ra siya migawas. Ug ako siyang gingnan, nganong wala man ko nimo pugni. Wala man lang ka nag-sorry o mi-explain si mga sayo. Wa jud kay gusto na ko sa. Ug naghilak na jud ko ani. Then mingon siya, ngali ko dere. Dayon gigakos ko niya og tight kaya. Pwede mo leave sa kakaron. I want to spend time with you. Ug para makapag-explain pud nimo. Pwede? Tubag ko nga, sige, mananghid ko sa akong head. Make sure lang jud na valid jud na yung mga reason kung nganong nagkita mo. So mo na to, nga dito may silang balay ng istorya para naa jud may privacy. Ug magka-istorya jud may tao. Siya man pod isa sila kay work na iyang parents unya klase na po siya. Iha kong gistoryahan sa past niya with his ex. Nagbuwag daw na sila kay ang girl mas gipili man niya iyahang career kaysa ni Ken. 3 years na silang nagkauyab. Dayon miadto na ang girl sa Manila kay dito na mag-work. Then gusto niya nga magbuwag sa sila kay mag-focus siya sa iyahang career. Karon nakarealize ang girl na love pa kayo niya si Ken. Pero gingnan siya ni Ken na ako na iyahang love. Andugay na po siya nga nakamove. After og explain niya sa tanan-tanan, gigakos jud nako siya og maayo. Og nangayo pud ko og sorry kay judgmental ra kayo. Og nagpromise me na dapat istoryahon na jud namo ang mga problems aron dali ra masulbad. Og labaw sa tanan, mosalig sa usag-usa. Dito jud nako na prove kung unsa ko ka love ni Ken. And I am so madly in love with him.
ug wala na jud na pugi ug nadalami sa kainit sa mga gibati. So we made love that day. Wala pod ko'y gimahayan kay no nga masaligan jud siya. And love jud ko niya. Sumoto, nga 1 month after Saturday to, na miabot na unexpected nga visitor. Ipakanaog ko ni mama kay naay nangitan ako. So nagdali po din tawon ko og ilis kay bag-o ra jud ko kamata ato. Na-shock kay ko kay nakita na ko ang ex ni Kent, si Ana, na ay dala nga bata. Sumoto nga nangutaan ako kung unsay kailangan niya. Nitubag pa siya o gapalaila siya nga. Nitubag siya nga, "Hi, ako di ay si Ana." Mitubag ko nga, kabalo ko, "Nganong naaman ka diri?" Tubag siya nga, "Wala ko mianhi para makig-away. I just want you to know na in love gihapon kay ko ni Kent. Nagmahay ko na ako siyang gibiyahan. Kabalo ko nga dako kayo kong sala niya. O siyang giingnan, straight to the point please. Unsa man, gusto ka na magbalik mundo ha? Wala ka nalipong. Wala ka respeto. Babayi man jud ka. Wa ka nagunahuna kung unsa akong batiwan. Kuyawan ni mo. Tubag siya nga, "I'm sorry, pero kailangan jud ka makabalo sa tinuod. Kabalo naman siguro ka sa mong story. Katong niabot ko sa Manila, gi-required man me og physical check-up. Og nibawa na ko, naburos ko. Og si Kent ang amahan. Gitago ni nako ni Kent kay kabalo ko na iyaha kong pabalikon sa Davao. Kung makabalo siya og dili pa ko ready na magminyo. Og sayang kaayo ang opportunity. Labi na nga misabot ra ang company sa sitwasyon ako. Og gihatagan lang gihapon ko nila og chance. I'm so sorry, Krisha. Pero kasabot man siguro ka na ako knowing nga nami anak. That's what you've said. Babayi pud ko. And babayi pud ka. Kabalo ka kung unsa ako ang gibati karon." Tubag ko nga, mao na iyang anak. Gitudlo na ko ang bata na iyang gitala. Tubag siya nga, "Yes. I hope masabtan ko nimo." Natulala ra jud ko sa sala hangtod sa nakalakaw sila. Diyan ako mihilak og maayo pagduol ni mama sa kuha. Wala ko sabot nganong sa kuha man jud ni mahitabo. Na sa kadaghang tawo nganong ako aman jud. Sige ra jud ko gila. Si mama wararay. Si mama kay wala ray tingog-tingog jud sa panghitabo. Gigakos ra ko niya o gipasagdahan ra ko niya na maghilak. Kana ganing feel na kayo nimo na siya na imong forever pero dili di ay. Naglibog ko sa kong buhaton. Kay love kayo na ko si Kent pero dili pud ko gusto na makaguba og family. Maluoy pud ko sa bata na magdako na walay papa. Pagkaugmaan na, miadto si Kent sa mong balay. Nagistorya sila sa kong parents una, then after ana, gipakanaog na dayon ko sa kong papa. Gibiyaan min duha sa mong sala para makaistorya mi og talo. Kahilakon na pod kay ko pagkita na ko niya. Sobra jud kaayo na ako ka-love ning lakiha. Pero kailangan akong buhaton ng sakto. Nagistorya mi, uingon siya, nagahapon ra pod siya kabalo nga naa sila'y anak ni Ana. Maluoy ko niya magtanaw kay makita dyan na ako kung unsa siya ka problemado. Ug dili ko gusto na makadugang pa ko siyang problema. Ako siyang gingnan nga nakasabot ko niya ug silahang sitwasyon. Dili na ko siya pugngan kung gusto siya na iyahang panagutan si Ana ug ilahang anak. Ug andam ko nga mulit ko niya
para sa bata. Pero dili gid siya mosugot na magbuwag mi, kay ako na jud iyang love. Pero gipasabot na ko siya. Oo, love na ko siya. Pero dili jud nako kayang makita ang bata nga way papa. Kabalo pud ko nga nalipay siya na nasya'y anak ug kabalo ko na mahimo gyud siya nga maayong amahan. Naghinilakay ming duha pero wala na ko'y mabuhat pa. Kundi ang ilit ko jud siya. Sumoto nga nagbalik jud sila ni Ana. Wanapod ko kita ni Ken kay naglikay jud ko niya. Pero nayusahay nga makit-an ako ang babae nga muduaw ilang Ken. Kuyog ilang anak. Sakit kay dawato ng tanan. Halos tagagabi jud ko magila. Pero wala ko'y mahimo kundi dawaton jud ang tanan. Mutawag na si Kent na ako tagagabi pero ako ang i-reject perme yang ko. Kay kabalo ko na dili na jud nako kayang mapugngan akong kaugaling. Once makadungog ko si hunting. Ug basin ako pa noon ang mohangyo na magbalik ni. Ug i-fight na mo amo ang love. Ug hantod sa miundang na lang pud si Kent ug kontak na ko. Diri na jud ko gibati og kamingaw niya. Sa trabahoan usahay dili na ko makakonsentrate. Nakabantay niya akong suod na office mate na si Sian na permi na lang jud kog lutaw kaayo ko. Usahay mo kalit lang kog hila. Kaniday si Sian kay bayot ni pero formal jud kay na bayot. Kung may istorya kay makaingon jud ka na laki jud. As taas, puti, unya guwapo pa jud. Kabalo na siya sa story na mo ni Kent kay Sherman pod ako ang chikahan o kamera pod ang sige magkuyog sa office. Ganahan gani unta ni siya nga makaila siya ni Kent pero wala na dayon. Kay wala na mi. Mayo na lang pod kay permi kong i-comfort ni Sian og tabangan ko sa kontrabaho. Kay lutaw na jud kayo kong utok. Dayon isa ka adlaw ana. Nahibong na jud ko og nagduda sa akong lawas. Permi na kong luya og wala pod ko gitugo. So nagpalit ko og piting. Hanwala jud ko na sayo. Buntis jud di ay ko. Wala sa kumisaba nilang mama kay mahadlok ko og naglibog pud ko sa kumbahaton. Pag abot ako sa office, misugat jud dayon na ako si Sian. Ingon siya nga, girl, okay ra ka? Nangluspad man ka? Tubag ko nga, besh, na ako'y problema. Buntis ko, besh. Tubag siya nga, ayaw pag binuang dira, girl. Wala jud ko mitingog og nihilak na jud ko. Ganiharan ako gipugngan akong luha na dili mo to. Umingon si Sian, tinuod jud. Girl, kay balo na si Kent ani? Tubag ko nga, wala besh. Wala pud ko'y plano na sultian siya. Kabalo biya ka nga naa na siya'y pamilya. Nakadesisyon na pud ko na ako ray puhi ani. Dili na nako sila sa mupa. Sa mo to nga pag-uli nako sa mua, gisultian na nako silang mama ug papa. Nagpasalamat na lang pud ko kay wala sila na suko nako. Pero ang gusto unta nila nga pahibalaon si Ken kay naa siya'y karapatan pod na makabalo. Pero wala jud ko misugot og dili na nako gusto ang samukon siya og maguba ilahang pamilya. So girespeto na lang pod nila ako ang desisyon. Medyo migaan akong paminaw nga nakabalo na silang mama o papa. Tinodyo da ilang gingon na kung mabuntis kay dili jud nimo masabtan nimo ang gibata. Hadlok pero naglabaw ang kalipay. Sugod na nakibaw ko nga buntis ko gipaningkamutan jud nako nga dili na kay ko magunahuna ni Ken. Aron dili ko ma-stress. Kay dili pod ko gusto na mapiktuhan ang bata. Wala pod ko pasagdi sa akong ginikanan ug dako kay kog pasalamat nila. Then mga 1 month kapin ang nilabay. Ang graduate na si Kent ani. Nagplano ka na mo greet niya. Maski wala lami, pero nagka-friends pod biya mi niya before nagkakami.
Okay ra pud nako na magkita mi kay gamay pa man pod ako ang tiyan. Mura ra gaway sulod. Gimingaw na pud ko niya ug maskin karon lang kay gusto na ko siya nga makita. Kay dugay-dugay na pud ko nga sige ug likay niya. Sa akong nibawahan, gahapon to iyang graduation pero karon pa ko naka-decide na mugarit niya. Sa moto nga nanukto ko silang gay. Dugay pud ko nga nagpaabot sa gawas. Hagwa adjay miable. Muli nung tako kay basi ng lakaw sila. Pero migawa si Sheena. Yan siya nga, then miga ko siya na ako. Ingon siya, nga gimingaw na daw siya sa kuha. Tubag ko nga, ayaw Shin, makahila ko. Tubag siya nga, sulod sa ako raman pod isa sa balay. Tubag ko nga, wala day mang kuya. Ingon siya nga, wala naman si kuya ate. Dugay raman siya may balhin og puyo. Dito siya nagstay sa giabangan ni Ate Ana nga balay. Tubag ko nga, mo di ay nga wa na pud jud nako siya nakitaan. Nagtuo ko na maayo ra jud ko mo timing na dili mi magkita. Mianhi ko kay mo greet unta ko niya. Di ba graduation man niya? Moadto ka dito sila. I-greet na lang ko siya. Tubag siya nga, actually may balik sila sa Davao. Paguman siyang graduation sila ni Ate Ana. Nanampod si ate nagtrabaho dito. Gitabangan po ni Papa si Kuya na makasulod silang company dito sa Davao. Mo nang nagdali sila og balik dito. Wala jud ko katingog. Misamot akong kaguol og kahilako na pod kay ko. Hingon siya nga, ate, sorry jud kayo te. Mangayo lang jud ko sorry para kang kuya. Tubag ko nga, hayaw siya. Wala may salay mang kuya. Wala po to siya kabalo nga nagkaanak dahil sila. Kasabot ra jud ko si mong kuya. Sakit lang jud kayo dawaton siya. Humihilak na ko. Ingon ko, permi na ko mahinumduman kung unsa ta ninyo sa una. Nagsige na lang jud mi og hinilakay ni Sheena. Maskin po di ay siya kay naapektuhan sa sitwasyon namo. Dili man kay sila sod ni Sheena po di ay kay grabe jud ka matured ug dili daw parehas nako na game kaayo. Maskin unsa na lang ang matripan namong duha. Pero maskin unsaon namo, nahitabo naman ug wala jud may mabuhat. Sa mato nga 7 months na kong tiyan ani ug nadawat na pud nako ako ang sitwasyon na wala na jud minikan. But not totally moved on na. Kaysa tinood lang, gimingaw gihapon ko niya. Pero okay raman gihapon kay support man pud kay kong parents ug pinangga kay ko nila. Silang Sheena og parents kay namalik na sila sa Davao pag 3 months sa kuntami. Nag-istorya mi ni Sheena for the last time ug yun siya nga nangumusta si Kent na ako. Dili naman siya makakontak na ako kay nag-change kog number. Mihangyo na lang pod ko ni Sheena na dili na lang ko isgutan niya dito siyang kuya. Para makalimot na siya nako ug magpuyo na malinawon kauban siyang family. Nanadapod ko na ako na lang. Malipayon man pud ko labi na nga ma-feel na ako akong baby na maglihok sa kuntian. Moro jud ni makapawala sa akong kaguol og nagpasalamat pud ko kay wala pud ko niya gipaan unlike sa uban na magsakit-sakit. Dayon natoy isa kay gayon. Nangadto mi sa SM ani. Kauban ako si Sian, gitabangan ko niya og pamili sa mga sanina sa akong baby girl. Aron inigawas niya kay ready nan tanan. Samtang namili mo yung sanina na mitawag na ako. Paglingi na ako, perte jud na akong kulbaa. Ang mama ni Kent ang mitawag na ako ug perte niyang totok sa kuntian. Ingon ang mama ni Kent, "Boros ka. Don't tell me. Kang Kent na?" Tubag ko nga, "No, dili tita." Hagibira na ako sa Sian ug mingon ko, "Tita, boyfriend na ako, si Sian." Gisigaan ko mata ni Sian. Ug ako pod kay nagpakiluoy na og naong niya, hoping na iya akong i-save. Og nag-shake hands sa Sian og ang mama ni Kent. Og mingon ang mama ni Kent nga congrats ninyong duha.
Tubag ko nga, thanks tita. Kumusta naman mo? Mitubag si tita, nga medyo okay lang. Nag-ipon rami og puyo nilang Kent ug iyang anak. And that woman. Hamsha, can I talk to you? Nahibulong jud ko nga nung murag dili ganahan si tita kang ana. O mingon siya na, sige, pag-istorya lang sa mo. Mamili sa ko dere og mga gamit para kang baby. Then nanggawas nami sa butik ni tita og mingon ko niya, nga tita, nagunsa ka dere sa Cebu? Tubag si tita, nga business meeting na mo dere. Timing pud ba nga nagkita jud ta? Kabalo ka siya. Wala ako kasabot sa kong kipati pagkita na ko nimo. Labi na nga boros ka. And I was hoping na kang kenta. Tubag ko nga, what do you mean tita? Dili man sa nang imasok. But okay ra ba sila or na'y problema? If naa kay ma-okay raman siguro pud na sila tita. Tubag siya nga, dili siya. To be honest lang siya, I really don't like that woman. If dili lang jud tungod ni Kent anisan, dugay na nako nagipalayas sa balay. She's so irresponsible. Permi lang dugay muli sa balay. Usahay inig uli bawog alcohol. Unsa na klase na pagkainahan. Wala man lang siya nagunahuna siyang anak. Si Kent nag-work man pud na, pero naningkamot na siya na muuli og sayo para maabta nilang anak. Wala ko katingog. Mura ko og nag-guilty sa kunadunggan og nag-guilty kay na makakuniya. Mingon pa si tita, nga I'm so sorry siya if gisamok pati ka. I know happy na ka. How I wish na ikaw na lang akong mahimo nga daughter-in-law. Tubag ko nga, no, it's okay ta. I know na kailangan pud ka og istorya. Then gusto noon ta ko musulti sa tinuod kay nakonsensya ko og maayo. Pero gitawag siya siyang kauban kay kailangan na nilang mulakaw. Nakaingon rapod ko na siguro dili pa dyan ni ang right time aron makabalo sila. Kumingon si tita, nga I need to go na. Nakay gusto isulte. Ani na lang. Call me if naa kay kailangan. Then ihatag niya iyang business ko. But for now, I really have to go kay naapa ko'y importante na lakaw. Bye siya. Hamping ka permi ha. Tubag ko nga, bye tita. Thanks. Amping. Gidolen ko ni Sian og nasuko siya kay nganong namaka ko. Kabalo ko na sayo, pero mahadlok ko nga musulti sa tinuod kay basin makasamo ug makaguba ko silang family. Pag-abot na mo sa mua, akong isultian silang mama ug papa sa naitabo. Si mama nakasabot ra nako pero si papa wala jud na siya kauyon nga itago na mo nilang bata. Maski nun pod ako, nakonsensya man ko pero mas naglabaw akong kahadlok kung unsay mahitabo if makaibawo sila. Dayon mao na to, niabot na jud ang adlaw na kong gihuwa nga mga nako. Sa pila ka bulan nako ginawa at nakita na jud nako akong guwapa kaayo na baby girl. Dili jud malimod pod na anak ning Kent kay liwat kayo niya. Labi na ang mata ug ilong kay Kent jud kayo. Sukad migawas na si baby, siyahan na dyan nagtuyok akong kaliputan. Malipayon kay me. Iyang hilak mo ang music tagadlaw. Thankful pod kay ko nilang mama, kay gialalayan dyan ko nila. Kay wala ba intawon ko'y alamag magbantay ubat. Kay wala ko'y manghod. Ako ramang good isa. Lingaw pod kayo mi, kay every month magpictorial dyan na si mama kang baby. Pag first month, gipatahian niya og mermaid na costume. Pag second month, kay caterpillar. Karong third month na si baby yang gusto kay butterfly na pod. Pasagdan na po na ako si mama. Nalingaw raman pod ming tanan. Pag human kay gipost na ni mama siyang Facebook. Gay mo man na siya album na kang baby ratanan. Gikan pagpanganak hangtod sa karon natulo na siya kabuan. Pagkagabi ana, katulog ng baby kay nag-check ko sa akong Facebook. Itanaw na ko ang mga pictures ni baby. Dugay-dugay na pud ko nga wala nag-Facebook. Kaya ako man to nga gi-deactivate ako ang account sa una. Tingaw kay ko nga nagtanaw sa mga pictures ni baby. Karon pa na ako nabantayan
nga nagkadako siya. Misamot jud nga nagkaliwat siya sa iyang nawong siyang amahan. Taod-taod ana na ay nag-friend request. Si Sheena di ay. Gi-accept din ako. Gimingaw na jud kay ko aning bata po. Og tuig na kapin ang milabay po sukad atong last na mong istorya. Pag-accept jud na ako, mi-chat dayon siya. Ingon siya. Ingon si Sheena, nga musta na ka? Nitubag ko nga, day Sheena, okay ra ko. Ikaw, musta na ka? Mingaw na kayo ko nimo. Tubag siya nga, mingaw na pod kayo ko nimo. Pwede ta mag-video call. Nitubag ko nga, sige siya. Mitawag din na siya, kunya pag-accept na ko, dako pa kayo kog smile. Pero pagkita na ko kung kinsa kong ka-video call, mura jud ko og nakakitag ungo nga kabaw na mo kinsa. Si Kent, mo nang napugos na lang jud ko padayon og smile. Tubag si Kent nga, hangtod kanus-a pa man na nimo itago sa kuha siya. Nagtuo ka na dili ko makabalo. Wala ko kabalo kung unsa kong isulti. Nakulbaan ko og samot, kay lagot kayo yang no. Ingon siya nga, mangatik pa jud ka na ako. Pag una wala ko mituo nilang mama, nilang Sheena na basin ako anang bata. Kay ilang ingon nga liwat kayo na ako, pero wala gyapon ko mituo. Kay sobra akong kalagot na nahipaluan ako nga nabuntis ka sa laing laki. Unya bag-o pa kayo tanong kulang. Ako una-una, masigurong kaya ra kayo nimo na ihatag ko ni Ana. Kay tungod nakakita nakauglain. Kay pwede man unta jud to na mosuporta lang ko sa bata. Maskin dili na mi magbalik. Pero may buhi ka. Mao na dili ko makatuo na ako adyo na. Pero karon pagkita na ko sa picture, nga naman. Nganong imo manang gitago sa kuha. Bugo pod kayo ko nga wala man na nako kwintaha ang bulan. Gikan atong naay nahitabo sa tuwahang tudkaron. Kabalo ba ka kung unsa kasakit na sa kuha? Naghilak na ko og maayo kay naghilak na pod si Kent. Ako siyang giingnan. Sorry Kent. Sorry John. Tubag siya nga pasabta ko. Please. Tubag ko nga nahadlo ko. Nahadlok ko na makaguba sa inyohang pamilya. Inyong anak ni Ana na kinahanglan na nimo. Nahadlok ko na magdako siya na wala pa. Tubag siya nga. Unya, wa ka nahadlok na magdako atong anak na walay papa. Nawala man lang siya na kailan ako. Selfish kayo ko siya. Tubag ko nga sorry. Dili lang jud ko ganahan makaguba sa inyohang pamilya. Tubag ko nga imuhang gituuhan na pamilya. Wala siya. Dakong bakakra ang tanan. 5 na kabuwan ang milabay nga nasakpan ako si Hana. Dili ako ang papa siyang anak siya. Sa akong kalagot niya, hapit na ako siya mapatay. Pasalamat siya kay naa silang papa nga napugngan na rapo. Naglibog ko siyang gipangsulti, morag mabuak akong ulo sa kuang nahibawan. Mingon ko nga, wala ako kabalukan. Nga no? I mean, giunsa ni mo pagkabalo. Tubag siya nga. Katong nagkita mo ni mama diha sa Cebu, motong panahon na nga nasakpan ako siya. Gabiin na kay tong dako. Giapas na ako siya sa opisina kay wala pa jud siya miuli. Unya ingon siya nga overtime daw sila. Iyang anak sige naghila kay nangita niya. Pagato na ako, wala siya dito. Gilibot na ko tanang bar og nakit-an dyan ako siya. Nga naay laing lalaki. Unya nag-kiss sila. Nagkagubot siya nami dito og moto nga misulti siya sa tinuod. Na moto ang tinuod nga amahan sa bata. Miuli ko diretso sa balay o gilabay na ko tanan niyang gamit sa gawas. Paguli niya, halos mapatay na nako siya sa kalagot. Pero napugngan ra ko ni Papa o Sheena.
Nang hawa na dayon sila sa mua kuyog iyahang anak pagkahuman ato. Hanapod ko'y balita nila. Gipuang ra ko niya. Kita. Naguba patatungod niya. Paghuman sa kong hibaw-an, sobra kayo akong pagmahay kung anong gibuhian pa nako si Ken. Pero humana. Humana ang tanan. Nahitabo na ang angay mahitabo. Ang importante na pasaylo na namo ang usag-usa. Sugod ato, tagagabii na dyan may mag-chat ni Ken kay gusto siya nga makita as niyang baby. Nakadesisyon pod mi na friends na lang sa mi. Mas maayo na nga dili lang sa namo dalion ang tanan. Pero ma-feel man jud nako na love pa ko niya. Ug ako pod kay love kaayo nako siya. Dili pa man pod siya pwede makabisita dere. Kay bag-o pa siya sa iyang trabaho. Ug training pa man siya. Pero pag first birthday sa mong baby girl, gipaning kamutan jud niya na makaanhi sa moa. Lipay kay siya og amo ang baby. Dali kayo niya na suod halos sa iyahan na lang perme magpakugos. After sa party ato, kami na lang pamilya ang nasa balay. Nananghid na siya nilang mama o papa sa kong atubangan na kung pwede manguyab siya og balik sa kuha. Lipay kay silang mama o papa. Siyempre, labaw na jud ko. Way makatupong sa kuha ang kalipay. Ako siyang giingnan na ayaw na lang pagpanguyab ko. Sugton man pud dayon tiga. Bitaw. Pero may insist jud siya na manguyab siya. O gusto siya na i-prove sa ko na angayan jud siya para nako o para sa mga baby. So ako siyang ipagbigyan. 2 days ra siya ato diri sa Cebu kay kailangan na niya mo report dayon balik sa work. Pero ingon siya nga after 5 months ma-assign naman siya diri sa Cebu. O gusto siya nga inigbalik niya diri, ay ra ko mo desisyon kung sugton dyan ako siya or dili. Magkatawa lang ko niya, kay maskin klaro na kayo na sugton ako siya. Mag-inarte pa dyan. Hambot niya Nganong kailangan pa nga after 5 months pa dyan. Excited na kayo ko, kay miabot na ang ika-5 nga bulan, nga dugay na kong nagpaabot. Ug ingon siya, nga next week na siya mo anhidre. Intawon kin. Pagdali nag-uli, kay excited na ko nga sugton ka. O gimingaw na pod kaayo si baby girl nimo. I love you. Langga. Ladies and boys, mga loves, dungan tag-ingon. Sana